Mayong aga mga idol, Papa J, Boy Nonoy. I hope mabuligan ninyo ko Papa J, Boy Nonoy sa sining nga sitwasyon. Subong sa akong kabuhi. Isumbong lang nako ang akong bana. Alaka, bana na naman oh. Sadto Papa J, Boy Nonoy nga magnobyuhanay pa lang kami. Makita ko siya nga mabuot man nga klase nga bana ni. Dili mahilig maglagaw-lagaw. Dili mahilig Papa J, Boy Nonoy nga mag-shot-shot. Kami lagi duha Papa J, Boy Nonoy ang ga-shot-shot. Pero sa naglabot na Papa J, Boy Nonoy og 2 years ang amoy nga pag-updanay as magba-asawa. Dini ko na nakita Papa J, Boy Nonoy nga nagbag-o na siya. Iklaro madam kung ano ang nagbago. Nagbago og diskarte. O kon nagdako o kon naggamay. Oo. Ang iya nga pagpalang. Ay, o nagbago ang size. Size ang ano. Iyang sapatos. Nan. Ini Papa J, Boy Nonoy. Sobraan abi ka-chismoso ang akon nga bana. Ha? Ang bana mo, chismoso. Ang bana mo? Araw-araw. Ano ka mga bana naman? Ay, biskin ano na lang, Papa J, Boy Nonoy, kag sino na lang ang ihang pang chismison. Di ko man siya mahambalan, Papa J, Boy Nonoy, kay mga kigani. Gani! Ang hambalong ko siya nga hindi na sige pa panguha sa mga balita. Ang sabat lang man niya sa ako, Papa J, Boy Nonoy. May freedom of expression man kita. Nga apugngan mo ako. Ang sala lang sa kon bana Papa J, Boy Nonoy kay biskin dili tuod nga balita. Ginachismis niya siya mga amigo. Ay, abaw. Ano ka klase nga laki? Oh. Lalaki man lalaki man Basig mo dagan sa Senado ni. Amo ni ang ginakalibugan ko sa buong Papa J, Boy Nonoy. Kung paano ko na sa diskartehan ba nga para di na lang gid magka-problema kay amo pa ning rason Papa J, Boy Nonoy nga makakita kami sang gamo sa among kapitbahay. Parehas na lang sang natabo Papa J, Boy Nonoy. Ayo! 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 Hello, dali lang. Ayo. Dali lang. Ay, dasige. Dali lang, Kadagdali ako. Nagpapangugas pa ako. Dali lang. Bukse ninyo ng portahan. Ay, amot sino niya. Bukse. Ari na ako sa pertahan. Gingkaptan ko na ang doorknob. Lisuon ko na kagbutungon. Maayo. Maayo kay... Ay, Choy Lando, mayong Kaya aga. Oo, pasensya, Choy, kay nanghugas pa ako. Diyan ang imong bana nga si Igong. Nga man, may tagay ka mo? Ang sagtagay. Kanag imong bana chismoso. Nga man, Choy, ano ang hambal na sa imo? Ano nang ginapang chismis niya sa among mga kapitbahay? Ang hambal ko nun niya.
Wala pa ko natuli. Choy, mga mo sinanga butang, Choy. Hindi mo timo pagpatihan kay mga istorya man lang na, Choy. Ay, Dol-dol istorya. istorya. Istorya lagi. Pero tanawa, Choy, gibulagan ko sa akong nobya. Ay, pero, Choy, tuod bala? Wala'y tinudaday. Choy, sige lang, Choy. Pero kung tuod man o Pasensya dili, niya na, Choy. dapat, Pasensya. kanang imong banan di na magpatakag hambal sa ibang magchismes-chismes. Ano pa ginangambal niya sa imo, Choy? Ang hambal niya sa ako, nawang kuno kong amo. Ah, hindi. Ha? Amo na hambal niya sa imo, Choy? O tanawa kong itsura. Pagkatunto, giningakon nga ba na? Pero, Choy, hindi tana, ah. O sa Manila taon mo sa kong itsura. Di ba dili amo? Hindi, Choy, ah. Ano lang? Itsura sang amo daw ikaw. Sige lang, Choy. Ako no. Ako na lang Ako no. Choy. Ang balon mo na imong bana. Sige, Choy. Ang balon mo na imong bana. Pasensya, gid, Choy. Ako na lang mga Hindi ko makapigil, hindi ko makapigil. Sige, Choy. Bantay lang na imong bana. Sige, Choy, istoryahon ko na lang ng akong Ipabaran ko bana. na, ipabaran ko na. Choy, hindi palihog. Sige, Choy, ako ang bahala. Gang? Ano labot nila sa kuha? Tinga, Uy, gang. chismis nila ko sila. Amo- Tinuod man, di ba? Amo gani na, gang. Oh. Dapat maglikay ka sa mga istorya sang mga amo Balik sila. Dapat, ginahambal mo na kung ano ang mga tinuod mo nga nakita. Gang, bisan ano pa nang matuod o hindi, mas mayo siguro ang kiputo mo na lang baba mo, gang. Ay, Grabe man timo, ah. alam ko ilabot na sa ilaha. Basta ang Siguro, importante, gang, naghambal ko kung ano ang nakita ko. Pero kung tani, kung ano ang nakita mo, imo na lang ina. Pero gang, Hindi nga iduhol-duhol mo ang istorya. amo gani, di ba? Nga, halimbawa, arita sa Republika ng Pilipinas. gani na, gang. May freedom kita. May freedom Oh. gani, gang, pero nagka-create ina sang gamugang. Paano na lang kung ari ka di? Oh, Si Choy Lanto nga daan kagapon, may dalagid na bawgang. Mayo lang ang tinuod man to kay Chuy Lando, di ba? Bisan tinuod pa tanagang, pero dapat gang maglikaw ikaw, kaya hindi tanabuluhaton sang lalaki, ina. Ha? Hindi ba? Hindi ah. Ang mga lalaki, dapat kalman lang na iya. Kung ano mga istorya nga wala kasing kapuslanan. Hindi mo timo idulduhol. Isugid mo timo sa mga amigo mo to. Istorya mo sa amigo mo nga tuli si Choy Lando. Tapos pagabuto ya, idulduhol istorya. Makalabot kay Choy Lando, ti. Makabati naman to, hindi tuli gali. Ti, siyempre gang, kalain. Nalin sa imo ang istorya balagang. Kalain na ya. Hindi na ya bulawaton sang lalaki. Ang gusto na ko, ang gusto ko. Ayo. Ayo. Oh, wala may suka, dire. Doy. Doy. Oh, May katuan ta karon fiesta sa Isulang. Himos ka karon doy kay mayara kita pambato para sa makuan sa Miss Gay. Doy. oh. Wa pala anay ko di. Dahil lang. Sa mukha ni mo. Oh, Doy. Uy. Sis. Ikaw wala ah. ano? Nagambal tong bata gina nga. Pila lang daw kuno ginatag mo sa iya, 150. Wow. Gintrang kaso. Dali lang. Di niya asawa mo. Ano na ginambal mo man? Hindi bala ikaw to kagabi? Anong ako? Pupunta kagabi, pay. Ikaw kaya to?
Nakaubos kita sa isa kakahang apos puro. Tapos na lipat ka na timo. Ako ba to? Ikaw to, ikaw to. Ikaw to. Ikaw to. O, talikod bala. Oh, talikod. O, tanawad oh. ko kung may agi. Oh. What's your ball? O, may agi, gid. Ay, dili to ako, no? Ikaw, gid. Ikaw to. Hindi. Pero, bad ba ya to, girl? Anong bad ato? Paano naging bad to? Nakabalo ang asawa mo? Wala, Ha? wala gani. Di nga aga pangampul, ikaw kalampunaya. Ay, Hoy, ikaw ba? kabalugid ako nga tangkasuhon ikaw. Ari, may dala ako kasla. Esse é o DJ Sekain, produzindo mais Doy! Doy! Ah! Sino na ka-istorya mo, dira? Gang, wala gang, wala gang. Oy, girl! Malakat Sige na, ako. lakat na to. Oo. Ay, pahalata nga nagabaka, ikaw. Hambalong ko lang nga natunog ako sa lansang. Lansang kang surot nga dupol. Ha? Ayo. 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 Mano, Ayo. wala kami ice. Hindi ko mo bakalog ayos, day. Ang importante siya kaya makita na kayo mong bala. Din si Igong. Dali lang. Din ang imong bala nga si Igong. Jun, mayong uto. Oh, Kamusta na ka, Jun? Ako ni si John. Dako ka na, Jun ba? Sino ginapangita mo? Ang imong bana nga gwapo. Ay. Si Igong nga chismoso. Nga sa Ano igo. pa nun ang ginahambal niya sa? Ginachismis niya ako. Ano hambal niya sa imo, ha? Kinachismis niya ako nga bayot ko no ako. Ay, hala. Pero... Hambala na siya. Pero ano ang matuon? Alam mo na yon. Alam mo na yon. Hambalon mo siya. Sige, Jun. Ha? Ang balo ko Kaya na kung sa hindi na siya magbago, baguhon ko ng birthday niya. Ha? Sige, John. Sige, Kamulo John. naman kasakuha. Kadaghan kong mga koneksyon. Oh, Sa Davao City, sa Tacorong City, o sa Dago City. Sige, John. Istoryahan ko na si John. Hambal na sa iya. Hambal ko Kay sa kung iya, John. kanang imong bana dili magbago sa iyang pagkachismoso, ako ang makabangga niya. Sige, John. Hambalon mo siya. Ako na lang mapangayon sa Nga kung pasayo, ang John. imong bana dili magbago, hambalon mo siya kay bagohon ko ang iyang adlaw nga natawhan. Sige, John. Sige. Sige, Pasensya, git. kay mulakaw na ko. Kay Marta ba ko og Osame City? Og sa Barrio City. Hindi na sa kabuot sa kuha. Kung gusto ko mag-chismis, Ano ka matimugang hindi ganina bulat sige sa kalalaki. Pati ka man na to ni... Ito si John. Gang! Hindi ka magpati ato. Ano ka gimalaga? Ako ang pinaka-isog diri sa itong lugar. Gang! Lalaki ka malaga kung babae. Nagaduda na ginako sa imo, Gang. Kay tanto Next. na kabulan, wala ka nagi. Next question, please. Gang, mas maayon siguro ka magprangka ka. May naamoy na ako sa imo eh. Kabalo ka mag-istorya sa mga hindi dapat bulihaton sa isang kalalaki. Gang, kag-isa pa na... Alin pagupod na 3 years na ta. Wala pa tasang anak. Tapos 3 years na ta. Kaisa malagit ka, kaisa lang ka busy. Ang ginahandog ko gang adlaw-adlawon mo ko gang pero why mo inanay mo. Gang, Gang.
Mas maayo siguro nga gapuson ko ikaw eh. Gang ayaw, gang. Maluoy ka. Gang, kung isa pa atong duda ako, gang. Atong paglakat ni Maika nga, kuan diri, gang. Nga membro, gang. Tigto na ako nagduda, gang. Kay amo tong adlaw, gang, nga nang papangita ka kang sa akon sang kasla kag lampunaya, gang. Gang. Pero wala ka man sa to, Mali. wala ka man sa to nagtrabaho, di ba? Amo tong adlaw kag pista man lang to, di ba? Amo tong gigatuan mo pagpuli mo sa gabi. Gitrangkaso ka na. Kag isa pa kag mga bayot ang upot ko. Wala man na problema sa ilagang, pero dapat gang mag-ako ka lang kit kang kung ano ka gang. Gang. Mag-ako ka gang. Kung mag-ako ko. Mag-ako ka o hindi. Kung mag-ako ko, Papilion ko ikaw. napaba ka. Papilion ko ikaw. Papili ako. Papilion ko ikaw. Papili ako. Para mag-ako ka. Ano ang gusto mo, gang? Gang, ano ang gusto mo? Shiatsu judo. Aminin ko, gang. Bayot ako. Oh, hindi. Are you happy? Are you happy? Paano ako magbalipa yun? Ang lalaki ka ginaupod ko sa susunod sa tatlo ka. Mayara galis ang pakpak na ginatago. Siguro sa subong pa lang. Sa subong pa lang kung kabalo ako sa una. Kung sang una pagkabalo ko nga may pakpak kagalit. Siguro sang una, mas maayo na lang nga binalian ko ikaw sang pakpak. Oh my. Sige gang,